Okay. Ay. Mao ni ang akong sini mga camera sa CCTV, no? Monitor ni nako sa akong among camera, no? Security cameras. Okay. Now, atong nakita nga medyo ni hubas na gyud ang tubig, no? Baha, no? Diri sa among dapit, no? Diri sa Lapu-Lapu Street sa Estaca. Kining niya, no? Oh. Ganina diri gyud niabot kining tubig ganina diri, oh. Karon ni gamay na. Pero ni ulan ra ba? Murag nag-ulan, no? Nadungog na ko. Intag di na nimo balik og saka na pod nga mo paingon na gyud ni gubas ning tubig. Diri sa sulod na mo skilid sa kabalay o kini, oh, gamay na pod ang unsa ni tubig. O ganina daghani. Then kiningag sa pertahan yun na mo sa silong. Ganina ni abot mo ning tubig diri karon ni gamay na jud. Hope nga tuluyan na gyud ning mohubas para nga katong sakyanan namo nga nakaparking dito sa simbahan, mabalik na to namo diri, no? Mapark na to namo diri. Diri, oh. Kay diri man gyud unta na magpark gyud. Nya kay agis baha mo nang wa na mo ma-parking diri. So ini sa kusina ni namo, kusina sa balay, silong. Uy, gamay na yung tubig. Salamat. Oh, sa karsada, oh, gamay na po. Paingon na gini mo ba? Salamat, Lord. Pero kung mukusog ba gining ulan, rapod ron mubalik na po. Wa pa na human ang ulan na may posibilidad nga mo balik na po ning saka, no? Hope nga di na. Paingon na gini mahubas. So, mo na itong sini, pag hulagway ron diri, no, sa among baha, no, diri sa Dipolog nga akong ipakita ninyo ang diri ra sa among dapit diri sa Lapu-Lapu Street, no, sa Barangay Estaca. So diya lang siguro tataman. Okay.